Bueno mga kabrigada, ato ning hatagan og igong pagtagad. Kining post karon na ni certain Jinwell Cabato mga kabrigada. Kadi nahitabo ang mga pagpang-embargo sa iyang mga balon nga paninda. Dili dapit sa may island souvenir in Dakbayan, Subo. Viral ni social media. Ato i-play, suwayi ko nag-play brigada ton. Makuan ba brigada o brigada jail? Tanawa ninyo, kini maong panghitabo. Ay, mapaginaan na. Wala mo. Yawan nyo. Ayaw yung paginaan na. Yawan sukol, boy. Ay, di, lagi kong. Ak na punan. Then, ayaw, lagi. Wala mo na, nanay punan. Basta mo lagom, ni pasikas at apot. Ayaw, lagi mo na. Ay, sos. Yawan nyo. Wala mo na. Sige, asa ka mag-abot, ay. Gilang, inyo pa ron. Di, lagi, ayaw, lagi kayo. Next-end ako ninyo. Ayaw, lagi yung paginaan na. Ay, mo ginaan na. Kaya wala ba nakabawd ako customer? Baka na nakabawd ako customer? Ay, mo ginaan na. Puta, gipotol ah. Gipotol akong balon. Gipotol. Abot ay si Asa. Oh, okay. Ay, mo ginaan na. Gipotol. Yawan nga. Yawan, nanay puhunan. Dagko kayo mag-o. Gipotol ang balon. Masigasa ta mag-abot. Yawan ninyo good. Okay. Masigasa ta mag-abot ninyo. Yawan nga. Ano na to? Yawan ninyo good. Yawan ninyo ha. Okay. Sigasa ta mag-abot. Yawa ko ninyo good. Sigasa ta mag-abot ninyo. Gipotol akong balon. Gipotol na na. Puhon na noy. Yawan ninyo ha. Yawan ninyo good. Yawan ninyo. Nagkaon ako dira. Ibadlong tong laki na ko. Ha? Yuha na. Lamyan ninyo. Gabari ako ninyo. Mo na to brigada jail? Okay. Yan niya karon sa atong buhatan mga kabrigada si Jinwell Cabato. Personal gyud siya ni Ari diri sa ato si Biana. Ma'am, palihog kog lingkod diri ma'am. Ato sa ding hinabion kay ato pa nakiga dito na siya sa buhatan sa proof. Kaya karon ikahuman niya ato pong interview si Ma'am Raquel Arce para matagan nato ni win-win solution niya kung sa bagay tubag pod sa atong buhatan sa proof. Anong nabuhat pod nila ang pag-confiscate ni ining maong mga balon nga gipaninda ning Jinwell mga kabrigada. Brigada Exclusive Interview. Hello ma'am, good morning. Okay, ma'am, ipaduol ang imuha nga mic ba sa mic para maklaro gyud. Hello kuno. Hello. Okay. Ma'am, good morning. Unsa man ning itabuan ning naitabo ning imuha nga post nga nagtrending niron sa social media? Ana na sir. First ana sir. Nilingkod ko dito sa kwan. Katong kilid sir ba? Dito. Kilid din, kilira. Dito sa atbang sa Macdo sir. Atbang sa Macdo kana atbang sa Sando ninyo. Oh, diha sir ba? Oh. Diha ako nilingkod. Des may island souvenir. Oh sir, dira. Mm. Nilingkod ko sir. Mm. Wala pa man to'y probe sir. Nilingkod ko kani paway ko. Paway ka. Init man jud kay ganiya sir. Pagkagapon sa buntag init kayo. Mm. Dayon. Wala man ko wapa ko ikaw na to sir. Unsa nang turasa? Mm. Nidol ako manghod. Pag dol sa akong manghod sir. Nana siya chati si kuan. Kay magpaborot si papa. Mga tuningon ko sa manghod. Paliti sa kong kaon sa Macdo, paliti kong chicken fillet. Kay gigutom ko. Palitan ko, mao jud pagtalikod sa kong manghod sir. Padong nata ko kaon niya, namay ni palit. Itagaan pa nako. Pagatag sir. Nikaon ko dali. Dali og kaon sir. Pagdali na og kaon, nanaga naman tong dito kay nanood man ang mga kuan sir. Nanood dito ang mga tubig, tanan jud. Mao to. Pagkahuman sir ningon to, tin I prove din ko what sa day kay nagkaon pa ko day. Ako na tiwason. Mo to na may nipalit sir niya naman nga pilay mong balon. Ako 85 ma'am. Nana ko sir. Mo to pagkahuman sir. Naabot na tong mga proof tanan. Onya pagkahuman sir kay kanang nana din ko niya nga kanang nana tong kuan kanang customer ba? Dakpon day mo. Nana ko. O ma'am, mo to nilakaw na ko sir. Paglakaw na ko sir. Ang katontumboy nga proof nagyaw-yaw siya niya na siya nga paglakaw-lakaw, ma'am, ningon ko niya. So okay, but pasabuti nga okay ra mamaligyan ba sa maglakaw-lakaw di lang magpundog usa ka station. Mao man yang ingon sir. Mo to ni anak ko sir nga pag-uwat sa ma'am na may nipalit. Gikan sa buntag sir. Sa ato pa like, kung kan maglakaw-lakaw lang kaya kung nakigibaligyan ka na may nipalit. Oh, mao gani sir. Dayon. Mo to pagkauman sir nitubag ko niya anak ko niya nga kanang kita bitaw ka na nipalit. Ako gingnan.
Man to pagkauman gipunan pa jud duha ka sa kuan sa customer. Man to pagkauman na to sir. Nana man to sila nga. Ang binay balon be. Nag-anak ay naman siya ba? Sakit yung diri sir. Mao na tong nakita sa video nag-inilugay na mo. Oh, man to. Nakaunaw na din ko sir mag-video ko. Kay ansi man jud ko ato ba? Nya pag video na ko sir, ang katupod yung video sir ha. Makita man jud ang video sir. Ang usa ka probe, iya gikuan akong kuan, iya gikuan ako ang kanang kamera sir ba? Para dili mabidyoan bagi unsa nila pagputol sir. Maton nibong man ko sir akong kamot gaan kay tanan. Paglingi na nako, giputol na lang akong kamot. Ay Sabay gigamit ko gunting. Tanan ako sir, cutter to sir, dali man kay naputol gud. Mato pagkauman, paglingi na nako, gaan na kay tanan akong kamot. Mato niya, mao gyud nagsagit-sagit na lang sir, na ko giputol niyo ha. Mato pagkaman sunod ang duhaan na Unsa sad. man ang duaan na pod? Oh, katong ubo sir ba ilagi putol. Mato. Sa imong gipaninday dili lang puday balon, apil puday duaan. Oh, kato sir, duha man to kabuok. Okay. Mato sir. Nilakaw ko niadto ko kuan kanang station dira sa kuan sir. Kanang tourist ba nga, pulis ba. Nga anak ko sir, may hapon unsa ako nga ibuhaton na ni sir. Moreklamo ta ko sir, mato niya na siya nga. Asa di ka dapit ni pisto ko. Dira sir ay explain jud ko mato niya na siya nga. Adto ka sa station 3. Kay ilaha na diha. Ako sir asa din station 3 siya diri sa Perono dapit. Mato niya ra ko dira sir. Pag-ara na ako, gipakita na ako ang video, sir. Mga iyo kog tabang, may hapon, nasa na ako ireklamo, manto, nana din tong kuhan pulis nga, ma'am, lingkod sa mama, kay nasa kwadtuon, manto niya to siya, man siya, ma'am. Inana, ma'am, kung ganan ka magpablatter, ipablatter lang na. Nagpablatter ko, sir. Ako, sir, asam ko magpablatter, ano siya, atos barangay, Santo Niño. Manto niya to ko dito, sir, pag adto na ako dito, nana ko ka magpablatter ko, manto niya na din sila nga, kanang itudtud ko sir ba. Nana ko mangayo kunyog tabang. Nangayo mo kunyog tabang, idol man kunyog diri. Mato natay babay sir. Nana siya unsa day ko anday. Ana ko anim gud ni ma'am kanang gikuha kong kuan man ba balon na video ma'am. Nana ko ma'am. Nana ko sir nana din siya. Asa day gandapit ni pisto ako diri mamay sa kuan kaning atbang gani sa McDo ma'am. Diha ra jud ko ma'am. Nilingkod ko da ma'am. Ana siya. Ay dili na mo adira nga kuan kanang barangay. Kaya nga mo Island Souvenir o BPI. So kato, di may McDo naman to. Oh. So dili na ilaha. Nananin ko nga, asam ko mo dool, ma'am. Ano siya nga, adto barangay San Roque. Roque na pod. Manto, lakaw na sad ko, sir. Lakaw na yung gapon. Dool ko, sir. Manto, nakabablatter ko dira. Naingon ko sa katong naglat, akong gingnan, ako picturean mama, okay ra. Picturean ako, manto. Nangutan na dyan ko, sir, ni Ana dyan ko. Tay, asa de ang brigada diri tay. Anak ko, ay dira ma'am niya, sarado mamugapon sir. Oh, pero anyway, kanang pag human nimo nagpablatter ka, wa ba kan misuway og hangyo silang buhatan? Ngay pa uli. Nagtabi mi ni kuan sir ni Ma'am Raquel Arce. Oh. Oh. Nato ko dito sir no. Nagtabi mi duha, nayang mga kuan. Nayang mga tao. Mo to sir. Nana ko niya nga, mama, nanam siya, may hapon man. Nga, yung sa may ingon nila, ni Ma'am Raquel. Nana siya nga, nakay di, wala ma'am. Ang ako ato dito ma'am, nikaon ako, nipaway ako, ni-explain dyan ko sir. Kay, kung buto naon sir no, naman na CCTV, dira ba sir ba, dapit sa McDo sir. Kung ang ako lang sir, madungog akong sahit yun. Kunya sir, kung murason ko sir, ako mga po'y bati. Wadyo di ko'y katungod murason. Manto pagkahuman sir, na ay papel. Ningon si ma'am. Kung saan ako pag-release ning imong balon, nga walam ni pirma nimo. Nitubag rapod ko sir, niingan rapod ko niya pagtubag ma'am. Kung saan ako pagpirma, nga wa may bulpin. Manto, tanaw siya nako. Nakaingon dyan ko sa kagalingon, ako na sayo pa to, kaya nitubag ko. Manto, naminaw radyo ko nila sir. Manto pagkahuman sir, naabot itong probe, sir. Katong buntag nagbantay ba dito sa island dito. Mao to siya nagdakop nimo? Dili to mao, sir. Dito mao? Oh, niana ning ko ato din. Ma'am, di man na mo nagdakop na ko, ma'am. Niana ko ato niya. Mo to ningon itong kuan din. Ma'am, pag send ako sa picture, ma'am, wala na siya. Nana siya, sir. Mo to pag-abot man ako dito, sir, wala dito ako balon. Wala dito ang probe nagdakop na ko.
Wa sa kanangutan na asa day akong balon, ma'am. Payo. Wala pa ko nakapangutan na to, sir. Nagtabi na may RC, ningon siya nga, bawal na diha. Diha sa ilang souvenir, diha sa kwan, bawal na diha. Di na pwede dira patindahan. Nana siya, sir. Wala na nandiyo kung nitingog ato, sir. Mountop. Ningon ko niya, ma'am, ang pong sa imong mga tao, pwede sa atbang. So, ginsultian mo nga ba sa atbang lang, dili lang Oh. napitas tong imong nadakpan. Nana, sir. Katong atbang imong gi-refer, mao to nga dito ka nadakpan dapit? Katong island souvenir jud, sir, dira ba? Dira Oh. pwede din. Oh. Ang atbang diri man. Dili na. Dili na. Nya. Nana ko, sir. Nya nga. diin ka nadakpi, Diri. diri sa Island Souvenir. Island souvenir, Macdo, nya Oh. diri ba? Oh. Diri. Kanang mo kuha na jud ta sa Jilan ba pero wa jud ko ni sudan na sira. Oh, May nya kabaw nya jud nya. ko sa ilang. Dito ka tong ni pahuway ka. Pahaway ko dito. Oh. Man to pagkauman, sir. Nana si ma'am. Bawal na diha. Mm. Man to. Naabot man tong do ka prove pagbuntag, sir. Mm. Nga katong dito na kuan. Ningon siya, ma'am, kanang kuan, ma'am, pag send ako sa picture, wala na siya, ma'am. Nana ko, ma'am, diligi na mo, nagdakop na ko, ma'am. Ningon din. Asam dito sila, ningon nga, nakuno sa Bilyana. O niya, nanagot may ballpen sira, kaya mo pirma na. Mm. Pero dito ko nganong wala ko ni pirma, sir, kay wala na lang ko ganay mo pirma, dinawganan ako tulo ka to na akong balon. Mm. Ila man gigunting, sir, unya. Pag ingon ni Ma'am Raquel, bawal dito. Mm. Nga side, bawal dito nga side. Ningon dayon si Kwan, atong probe. Ningon si Ma'am Raquel nga, di ba ni, anak ko, asa din ninyo sila ibutang, ningon tong probe. Dira sa atbang, ma'am. Niya naman na si Raquel, sir. Niya na sa lamisa ba? Ana siya, di na pwede diya. So, nakaingon ko, sir, walay training yung tao. Mm. Nakaanak ko ba? Kaya di naman mao, sila na yung nakalalis ka ng, kuha na ba, wala nagkalalis. nagrason lang ba? Oh. Nirason lang sa dang usta ba? Yan ang tao may nag-explain nito Oh, niya. ni kuan, ni-exit na ko, sir. Niyan na ko niya, ma'am. Dili na lang ko mo pirma, di na lang ako lukaton. Mm. Niyan na ko, sir. Nilakaw ko, sir. Nilakaw. Lingi-lingi na ko, sir. Nya. Wag mo nagkakita atong nga nagdakop nimo. Wala, sir. Kinilakaw naman ko, sir. Ang katong nagdakop, sir, wala sila dito. Oh. Nya asam na ito, gidaton ng mga balon day nimo na ra ba to'y mga duaan? Payo. Buwan. Oh. Nya Nang gibuhat, sir. Sakit ko, sir. Ako pa'y bati. kanang nakasakuan ko nimo. Unsa may pong sa mga sa taga-probe sa diyang gi-approach kanila. Sir, ala na, sir. Oh. Oh, Nagkaon ko, no? Ganahan ko kuan gyud diyan dapita kay basig doon na lang mo ginagmay labi na ikaw pinabundak ra ba na imong tingog. Ano Oh, ko maor tingog, mag daan ako naglaron nga imong tingog pinabundak gyud na. Inani yun ni sir. Oh nana gyud mo ha. Mo ya city girl magyud ka. Inani imong yun tingog. akong tingog, sir. Oh. Wala akong pasensya kay mo. Unsa sa may nahitabo gyud nagyud pag sita gyud nimo. Ana na, sir. Nagkaon ko niya. Probe. Unsa may gisultis taga-probe? Sige ra sila, ana. Giabog na mo daan. Oh, nana ba? Nana ko huwat sa kay. Nalagin ni palit. Oh no, ni palit ni. Nato inspector, sir. Oh, Nag-video so- ba? oh, nag-video. siya kay siya, sir. Katong inspector, sir. Kita dyan to siya ko. Nag-video ba to Oh. siya or nag-send ba to picture. Nagkaon ko. Kita dyan to siya, Sa wala pa ang katog yung pag binirahay na Oh. ninyo. So, gi-approach ka nga giabog ka. Ana, man, Wala ka kakuan kay nagkaon pa ka. wala pa to. Wala sila na. Wala pa Anay sila. ni palit. Sa wala pa sila nabot, sir. Mm. Na wala ko nila nabantay. Nagkaon. Pero nag-inom ko soft drinks. Oh, nainom ka soft drink Oh, dayon. katong inspector, sir, nga nag-video, Mm. nana siya nako ni abog. Kita man siya, sir, nagkaon ko. Kato, sir, mahuman kong kaon na to, mulakaw ko. Mm. Na timingan man, sir. Pag umanaw kaon, inom ko coke. Na nipalit. Abot nitong mga probe. Mm. Oh. Kung sakto pod sila, sir, moingon sila, iniguman na ha, lakaw. Ako, sir, mulakaw gyud ko. Mm. Pero ilang pong, gahi kuno kay ko, bapadlungon kuno kay kustanan. Nipahuway pa mo ko dito, sir, niya ni kaon. Mo to pagkahuman, sir. Ni katong tumboy lang jud, sir. Niingon mo sa sir, singka po yung tingog ba. Mm. Ikaw sad, ma'am, paglakaw-lakaw sad niya na siya. Niingon ko niya. Kita bitaw ka ni palit. Mm. Pauman na sa, niya na ba. Dito na, sir, nilakaw ko, sir, ha. Nilakaw na ko, sir. Nisunod sila na ko tanan. Mao na to dito na ako ng video, sir. Gibira na nila tanan. Pagbira nila, nain ko ayaw kay nanipunan. Walang ka palulo ito ganyo. Nanalay ko ayaw, sir, kay nanipunan, sir. Bira naman sila, sir. Mm. Unsa man Unsa ako? may ingon nila pagbira? Sali. Nanam siya nga, di lagi, gayaan mo yan, nanabang ko, ayaw, lagi, sir, kani po nang dili lagi na ako yatag, sir. Nana, siya ka to. Naibong na ko, sir, nganong gigunting.
Pila may puhunan ato imong paninda? Jis to sir. 10,000? Katong balon? Balon kay kuan ko to kabuk sir. 79. Pila rehalin ako. Napa to 60 kapin. Nang nga na pa to'y mga duaan. Napa sir. So apil lang ginansya nimo na moabot og 10,000 kung sa imuha na kuha na to. Puhunan ba? Ang puhunan sir, mga jis lagi sir, puhunan na Jis, sir. puhunan. Dili man nan sa nalalimang balon sir, good. Sige, oh. Atong i-check engineer. Ato i-check ang linya ni Ma'am Raquel Arce sa probe. At least ba nga dunay basig kasabot ko sa imong side. Basin po doon na mo'y miscommunication ba nga nagpadamos ka init sa panahon atong mga higayon. Payo. Kay ikaw normal ra man gyud nimo imong tingog. Basig wa pod sila makuan ka nga tan-aw siguro nila. Hindi mo na dyan Oh, akong no. tingog sir. Mura bag strikta man kay ni siya. Di mo dabanay pa magupoy-upoy ni siya mohangyo. Di na mo man mohangyo. Pero naman gani uban sir, nga probe mo ana man gani dili biya tanan probe sir kanang mga salvahis ba mo ana man ganing uban probe nga kanang katong ganiya pagbuntag ingnan ko sa probe to. Ya wala lay ka nag-drive yan ana siya. Kanang kuan ko day kanang nagbantay ko out naman ko. Nagsigira kong cellphone na to sir ana siya. Dugay ka ka-replyan na day. Sige siya gana. Unya. Pero kato nga dako kay kung kuan ako to sir, ngano to sir, ay nato to sir. Nang wag hantod karon pag-adto nimo sa opisina, wa nimo nakita ang katong mga tawo nga nagdakop nimo, Wala, wa nimo sir. kita ang imong mga balon. Wala jud sir. Oh. Nang So di- ang imong pagdangop diri sa bianan karon patabang ka nga mabalik to imong balon. Dili na sa kumukuha na to sir. Unsam na imong tuyo gyud ani? Madungog lang akong side sir ba kay. Oh, sige. Mara- Kung pananglitan ikuan to sa probe, palukat pila may palukat na 500. Kung ikuan ipalukat na nimo karon Dili na dayon. akong mulukat ato sir kay Kung nanugo nimo 10,000. gigunting naman nila sir. Wala na ako. So bayan lang to nimo glaing hilo. Sakit kasi nang gibuhat sir kanang binaboy lang binuhat sir ba. Kung nadya sila kanang kasing-kasing sir no. Ako sir daghan kay kog video ana nila sir natug on duty pero wala ko na kung kanalan jud ko sir nga makulban. Natug. On duty sila. Payo. Ang kulban ako sa nagkaldero sir. Oh. Pwede man mo duol ko. Mao. Pero naguna-una ako na sa pamilya sir. Na sa anak. Mm. Aba ko mataktak sila. Ningon mga Ma'am Raquel, asa man video ningon ko ma'am lubat ko ma'am. Mm. Mao gani sir. Sige, engineer, atong i-check ang establishar na tong kontak ka ni Raquel Arce ang pango, ni Ma'am Raquel Arce ang pango sa probe. Kay bawo ko kini mo, taga-asa gay ka ng Sambagon no sir. Sambag Uno. Mao rin mo panginabuhi pagpaninda. Doon na kay mga anak. Wala sir, single mo sir. Single ka nang mao na imo panginabuhi gud kada Mao adlaw jud na sir, na jud ko na paninda sir. Wa kay mga gibuhi sa inyo ha imong ginikanan. Say sir, nga mo tagatag mo tabang mo sir. May kurinti. Inana sir mo. Sige. Okay. Kato ginoon Domingo imbis tinghalin gid ato gahapon kay Domingo man di ba? Oo sir. Oh, nya. Lagot kay ako mama. Pagkuan kining katong mga taga-probe nga pila sila kabuok di dool nimo. Tulo to kabuk ni Tulo. ko ako sir. Way labot atong inspektor. Wala to labot sir kay guro to siya magpicture ba niya. Nag-send guro to siya, nag-update guro to siya Ma'am Raquel. Kita jud to siya mismo sir nga nagkaon ko sir. Kita gid to siya. Kita gyud siya nagkaon ka nga. Oh. Naglisod ako sir kay nag-anak og balon. Daghan man to. Nag-anak ko sir. Oh, gigapos man as kamot. Mao gani niya kung duha na ako nagisapit. Kay nagkaon ko ganak ko kakaon sir. Oh. Wag sila Kung maluoy. naalan sila yung nauna sir no. Unahalan sila Wala una-una po sir. taon sila maluoy sa imong kahintang. Atong panahon na tagay nagkuan na kay yawan ta ning ma'am. Nila sa ibang unahalan sila yung nauna sir. Ako kay sir maninda ko sir. Magtanaw ko sa kahimtang dira Santo Niño. Lain-lain ang tinda gani sir. Nay puto cheese, tanan yun. Lain-lain ang tinda, nakaingon yun ko. Nanikamot yun ang isig katao na mo nga makakaon. Unyay nanion lang, may manggod sila sir. Trabaho sila, unyag init sir. Palandong sila. Kamo, porti yung taong pagkapaita kay. Nasi usahay sir, badlumana ko. Sir, ari lang ko sir, kay init kayo. Oh. Pauway sa ko, maingon din sila. Ayaw lagi niya na kay mga kasaba na sa minimum nakil kadiyot naman sir. Oh, sige. Dapat nasa sila pangunahon na sir. Kabus na tanan ng kamot. Dinis na maginana sir. Sa nang gibuhat ako, binaboy man to. Gibira, ang kung banon pag guman na ibong na lang ko. Giputol na.
Mm. Pagkanto ba yun ako sa ilang opisina, wala dito akong balon, wala ang nagdakop dito. Dagan na bang ka-birthday gahapon? Bayo! Ewan ka to. Nakaihap kag pila to kabuok. Wala na, sir. Kay, Wala kanilaging, mo pag-inventory ba? kay, kanilaging, Nara ba yun yung dili uban? man siya kani kagabi, mukuan man tayo ni Colin kung magninda. Naton saon Sa man man to. inutang pa to nimo uban na to? Di konsahin to sa imuha? Nangangkat ko ato, O sir, sir. konsahin lagi. So, ang sobra to, iuli nimo. Oo, ano, sir. Nya bayran to nimo sa imong kuan. Wala akong ibayad ka ba man sila sa akong kaimtang. Oh. May nanana akong balon. Sa usa ka balong pila may mong ginansya in taon ra na? Kuan, sir. Tag 50 man ang angkat. Mana, balaya mo 85. Oh. Nana, muhangyo pa man jud, sir. Hangyoon jud, makasabot man sad ta. Wala lang gid ka pagbitid man kay sir, ay lang ginuta sir, presluan lang gid ko ninyo. Sir, di na lagi mo ko. Wala gyud ka mo hangyo. Wala jud, sir. Kato jud akong usa ka. Katig-ak na magbalatian na nilang kalakiha, wag gyud ka tagai konsiderasyon. Ang kato jud usa ka probe, sir, oh. Gihan na jud niya akong cellphone, sir, ba? Para di makita video yun sa niya. Pag, yun sa pagputol yun. Mao daw nagjakit ko nga awag putol ninyo akong balo na nana jud sila kaluoy sa mga kuan vendors ang uban nga ni sir magdinagan nay kami na ni nga buhi mi among customer ang pangitaon prove na nun among pangitaon among bantayan pait kay mong kuanoy kay nay prove magdinagan nay na sad Kanang ang kuan diha, ang kanang sistema ninyo diha. Di gyud mo magpundog sa ka lugar, palakaw-lakawon gyud mo. ako sir balon ako sir pwede ko mulakaw sir kung mingaw diri sa island wanto ko dito sa Chowking Pero Imperial dili gyud mo papundohon din na usa ka lugar. Usa may paagi ninyo na. bawal lagi ko nun sir, wasa ko kasabot silang patakaran kay napatakaran. Ingon tos mamarsi gapon. Di ka pwede maglakaw-lakaw. Nya ang mga Di tao. sa pwede Pero magpundo. ikaw nanguan ka nangutana ka ingon nangutana ka tong members pro, ingon sa nga pwede ra diha sa atbang. Sila sir, nana man to Agi- nga. Ara lang mo sa atbang. Okay Nana. na mo daan, gipahimangnoan mo ana mo Oo, sa atbang. atbang. Kanang mga O nya, yang mga ingon si tao Ma'am sir. Raquel RC diyan dapita bawal pud na. Oo, bawal mo nang wala di ko ganay mo pirma na sir. Wala ko ganay mo pirma kay dili mao ba kanang wala di training yung tao sir ba. Bebe atong i-check ni kay basig wani natarog seminar na itong mga membro sa program arbay uban ani diha mga rakab kaayo. Bayo. Ato ni i-check si Ma'am Raquel RC. Unsa man gyud ya geographical area or jurisdictional area aning mao nga mga ingnon tampunga nga kinutuban sa inyoha nga stage pag-stay diha pagpamaligya. Okay, kumulapas mo dakpon mo. Oh, gitagaan ta mo klaro nga kada di napita di gyud na pwede. Yung samning kalakiha kamo gi-orient mo sa house probe nga di napita pwede. Anar mo sa atbang. Oh sir. Nga ingon din Ma'am Raquel RC. Di day mao, bawal din Oh, napita. mo gani sir, wala na ko ganay mo pirma ba, wala ko ganay mo kuha sa So kining imuhang pag-ari diri karon pagtingog sa mga tingog sa uban nimong mga balloon vendors nga naglibog nag-asa mo padong, asa mo maninda. ano jud sir. Okay. Ay mo man taton mong lukaton, pero di na lang ka mulukat ato. Lukat sir eh. Lahan na lang to sir eh. Nugon man pud di mo lukaton. Kuy hatag lag balik nimo okay Okay ra. na to sir eh. Lahan na lang to. May na lang to, mapus lang to sila mga anak. Oh. Bayo. Ano mo lukat mo ko sir nga silang gibuhat. Mm. Sakit kay silang gibuhat. Di ba ang ilang office dool ra man na diha? Diri sir, diri sa kon sir ba kaning Ramos man na. Ramos man na diri opisina. sa kon Tipadilya sir ba. Unsam ni na ilaha day confiscate. Mas nauna pa hinuong ka ngadto sa opisina. Mao gani sir. Nga ni kita ning maong nagdako. Bayo. Kuha na Asa lang. pa ni padung ning maong nga mga proof nga nagdakop nimo nga banay pa nga sila nakatultol sa ilang opisina i-deposit na nila sa ilang buhatan. Pagkuha na ko sir, pag abot na ko dito, wala di ko kita sa kong balon. Oh. Nag-una ko sila pagkuha Nangutana na. ka naigi ko Andre Balon gida nangutana ka. Niadto man ko sir kay. Ya lango. Nay Basig na sli budiga ba? Nay gi-deposit diri nga balon nadakpan ko dito. Nangutana ka wala? Wala sir. Wala pero dito Pero agyo man ka to kita ilang as balon. opisina sir kay na Oh. man nga kanang lukat pila may lukat na 500. Lukat tanan to day man to. Gikuyugan ko sa tatong lalaki. Man to pagtanaw na ko dito. Wala man dito akong balon. Usa niyo so amsan mo paglukat ko nga dito. Bayo. Mayroon sa siriwa ni pirmatoy. Sige. Si Raquel Arce, Ma'am Raquel Arce, dunay meeting with Mayor Michael Rama kay Lunes, dunam na sila department head meeting. Kini imong panawagan karon kung ikaw na kung kinahanglan kag abogado?
kay aron na mo reklamo gyud ka imo ni tinud-on. Kasi Kini ba, mo pagbarog ni prinsipyo. yan, malitsyon na na sila sir ba? Ako sir, magbasa na lang ko sa mga comment ba? Di ba ang nakapait man gud ana god ani ha. Legal ang pagpaninda. Tungod kay legal ang pagpaninda, giregulate ra ang lugar nga asa sila pwede makapaninda. Wa ka hatagi reprimand, gidritsog dakop. First offense nimo ha. Wa ka hatagi og reprimand. Wala sir. Oh. First time to nimo nga gibadlong ka. Kato sir, nilingkod ko dito. Wala pa ko nila gibadlong nga to. Nagtaon lagi ko. Wala pa ko gibadlong. Pero nga. lagi pag doon lang nimo first time to na nga First offense ditsog dakop, Ditso nila, ditsog sir. kuha. Dako. Grabe po. Kay dapat unta mga kabri legal gunang pagpaninda in town. Panginabuhi gun in town na. Muhatag yun ta sila ga little tolerance nga na sa mga manindahay kay nang inabuhi na dunay tagsa-tagsa ka mga pamilya nga gipakaon. Unya tungod kay nakalapas lang sa regulasyon dihan dapita nga di pwede patindahan, ibutang granting lang ingon ana. Hatagan gid unta mo oga gamay gid in town nga reprimand ba nga. Oh, sunod pa gani madakpan kay ka na mo, masakpan ka na mo. Amo na gyud ang confiscate ang imuhang Mao na sir. ang imuhang paninda. Pero ang nahitabo nimo, gikuha dito sa imong paninda. Mao na sir. Oh. O sa Kung unsay rason nila kay matud pas mga ko arrogante kuno ka. Oh, Arrogante kuno ka. Baski kung sa panangakuan, patagan lang gyud unta ka o first offense man nimo. Mao gani sir. Oh, kanaging uban di mga tug in town natagan maginag nang reprimands gobyerno nga ikaw sakpan pagaiti ka matug ka sa sunod. Taktako na gyud ka. Bayo. Oh, kana bitaw nga narbaho ka or naidagang mga salaod mga kabrigada nga nakalatid gyud sa balaod nga mao na siya sala gyud na pero doon na first offense, second offense kini pa kang inyuha nga kamo liti mo nga naninda nang ginabuhi mo. Unya usapasad usa na siya makapa-encourage na sa may basilika being the heritage site sa atong dakbayan nga inikanha gyud laay kayo ang mga laay kayong prangka-prangka nga pagka-istorya Brigada Jill. Ang Santo Niño wa kay balon kuan-kuan na libod-libod diha. Mura bag lahi gyud ang aura. Bayo. Lahi gyud ang aura. So hatagan lang gyud unta ka in my own opinion dili makauan si Ma'am Raquel sige lang ugma din ato busy atong interview unsa may proseso. Unsa may naa sa inyong balaod? Unsa may naa sa inyong ordinance nga kumaninda diha ang kini nga nakalapas nga mga vendors unsa man ditso ba di ay? Dakpon ba di ay? Without being asked nga or without being told nga kumadakpan ka na mo sunod. Gahe nagag-o din amo na confiscate ha. Harsh ra pod ang nahitabo sa imuha. Maski mo ingon pa sila nga arrogante ka kana imong tingog normal naman na tan-aw na ko isog magigihapon ka dire. Bayo. Dili na makakuan sir. Mana O, sa ang imong sir. dagi tingog nga pinabundak, di ba? Oh, nani na dyan akong tingog. Oh. Ang ako lang sir, kung wala lang dyan to nagigunting sir, Oh. niingon pa lang to Nainsulto ka kasi gigunting ang Oh, imuhang ko. sakit kito, sir. Oh, nya pag adto pa gyud mo sa opisina wa pa gyud ni mga hinampak. Bayo. Sakto pa lang sa itong nagdakot na ko, niingon pa lang to, Day, lakaw na ka, wala na nagkuha na. Oh. Dili ko tumapusi roy. Oh, dili to natural. Para unsa man, sir, Okay, para- pasaylo na gug ka. Nya ipos pa gyud to nimo. Unsa man ka. Kuha lang sa kagalingon. Oh. Inato, nga ila namang gihatag. Mm. Dito sir, natural, mapuhos ko to, Oh. kay gibaboy na ko nila sir, gigunting. Mm. Paita, Kasabot ko basig nakuan sila sa imong tingog kay pinabundak man gud imong tingog kana bang mao gyud pang city girl, pang city kuan gyud kay siya mao gyud na. Inani na gyud akong tingog, Inani na gyud sir. kay mao na man gyud na imong tingog. Di na to himuon ang atoan, di na to himuon ang atong desisyon sa pag-confiscate gumikan kay kana siya arrogantig tingog. Bayo. Ang atong buhaton isa hatagan na to ga tolerance sa ingon anak kay panginabuhi na. Doon na ni mga pamilya nga gipangbuhi. Legal na nga panginabuhi. Kanaging uban diha tagaan magay kuan pasayloon pa magali first offense second offense na pa magay third offense. Bayo. Una pa sa upat pa i-confiscate. Ya kini ingon ani mga kabrigada mura bag diha dayon. Oh. Bayo. Kay wala gina naini padana to mensahe dire nga ingon arrogante manggug kay na siya sir sa panggobyerno dili taon pwede nga ibasi ninyo inyong desisyon tungod kay arrogante ninyo gikatubang. Bayo. Oh, di na siya pwede. na, Oh. na sa
Sa kuan sir no, sa May kanang sa kisatoy pangan ato niya naka kuan man to. Na atoy. Kisa man nawag, kuan na. amiga na ako. Ah. Kauban sa trabaho sa una. Oh. Ikaw ato kisa to, Larry. Ang imo na kuan na video mga kabrigada, gi-screenshot, nakita ang ID. Oh. Kani, sir. Kinsa man ni si Larry o Camero. Larry Camiro. Sir Larry, unsa may proseso ninyo? Ikaw man yung confiscate. Asa pa man din ninyo dadong balon? Bayo. Ano wa magyud mo kita ngadtos buhatan in tao ni Jinwil? Ngani adto siya siyang buhatan, ngita siyang balon. Wa man kuno dito ang balon, wa pud mo. Bayo. Sige. Nasa comment sir ba? Mm. Kanang kuan. Probe day kani sir, probe jud ni sa sir kay ni comment sa atong video sir. Unya. Nana sa sir nga yang comment nan siya. Grabe sad kay ka badlungon ma'am oy kapila naman tan kagidukit. Ana siya usa pa sad usa ka ni usa pa Kapila ka- na di ka sakpi di gibadlong. Kato sir. Kato. Kausa pa to sir. Oo. Ako sir maglakaw-lakaw rali ko sir kay kung ari mo punto ko sa lugar, mingaw niya ni diri. Natural lakaw-lakaw man gyud mo diha dapat. Nangita gani ko sir mga makakwarta ko kay Di mo pwede ka mong manindahin mga balon, di mo pwede nga magnabgi mo usa ka station lang mo. Dapat magkuan gid mo. nagutay obligasyon. Maglakaw-lakaw Kuan ako, mo. madto ko sa aking nga nang ay sa kuan ana sir ba? Mm. Sa tinod lang mga bindor nila. Sige lang kay bawo ka kini si Ma'am Raquel Arce, kuan ra pud di siya kana ba nga fair ra pud di siya mo patumans balaod. Ang problema ani kini yung mga tao uban nga rakab kay. Bayo. Kaya pag ingnan ingon si Ma'am Raquel Arce nga bawal la diha. Nga yan Kana, tao sir, ni oh. siya di mo gipatinda. Kana sir mo na In wadyo ko. fairness to Raquel Arce Dito mo in ginakaingon fairness na to lang ko ba? Raquel Arce. Kana man gud ilang mga tao uban pud ni Ma'am Raquel Arce pod kana bang labi nang kuan kayo? Hambon kayo ba? Sige lang. Ugma tagaan na si Ma'am patubagon lang po nato si Ma'am Raquel Arce kay na busy. I understand lunes ron ting meeting ron sa local chief executive sa mga nagkadayang LGU meetings lang ni Mayor Michael Rama ugma ato lang patubagon si Ma'am Raquel Arce kay kini ang mga tao nag-inuplok ni wa siguro nakasabot o sa instruction ni Ma'am Raquel Arce ditso lang po din tao. Wala lang ko ganun lukat ba na nagutoy kuan. So walang nimo lukat ta dili ingon kay wa kay ikalukat taon ta kay ikalukat gumikan kini lang imo pagbarog sa imong prinsipyo nga matarong nga ilahang trabaho diha. Wala na lang ako lukat pa sir kay pag ingon ni ma'am bawal na diya. Unya ang probe pag ingon ako ma'am ana man tay mga tao pwede ra sa atbang. Kinsa man nga tao imong mga tao So ma'am. niangkon gyud imong tao katong yang Mo usa. ang usa na naman nga. Asam din ni sila papistonan siya sa atbang man. Bayo. Sa tanan dito ni Ma'am Raquel to tawhana. Nakasabuan na dito niya sir ni exit ko sir nilakaw na ko. Ni ana Si pa kay kini ko. pa si Larry Dili na mao sir. or dili pero ang nagdakop nimo mo pa mo kita Larry ato nang isgutan. Kay man nakita mas video. Naman yan Camero sir, Camero. Larry Camiro. Oo, Camero. Sir, asang balon. Bayo. Sige ma'am, ugma ato ning tiwason ma'am ha. Ma'am Jinuela sa tuma mapilido nimo? Gabato sir. Gabato. Ma'am Jinuel Gabato. Salamat kay ma'am. Sige lang kay ang imuha gustong mahitabo nga sa tuig mo ingon gina kung naimo ko animo. Naimo tabang nimo. Tabangan ka na mo ay kabala ka. Nay matabang sir, makuan jud ko kay. Ako ba? Ako, Pero okay na ba nimo kung iuli lang to sa probe ang katong tanan mo mga balon? Nga way penalty. Dawat ka. Pero sumpay sa tuda ang hilo. Bayo. Ano yung gusto mahitabo? Ha? ako na dili na daw ako yung sir eh. Ay dili na daw ako lokaton nang ako lang ba tagan sila leksyon ba. Sige, Tagan Ma'am sila Jinwil. leksyon sir. Sige, Ma'am Jinwil Gabato, salamat kay Ma'am ha. Nga ato lang kuan, sige lang kay si Ma'am Raquel, basig ugma ato lang ha. Fairness Ma'am Raquel, ang problema lang pud lagi ani kini ang mga tao pug uban nga wa pud intay kuan ba, wa pud intay kaluoy ba. No. Tinuod jud sir. Eh. Sige. Mao to si Jinwil Gabato mga kabrigada. Usa ka balon vendor nga kansang post nag-viral da social media. Pagkapaita in my own kuan ha. Noon na patubagon pa ni nato sila. Patubagon sa nato si Ma'am Raquel Arce ning kalakiha. Pero ako engineer makasa ka diha labi na ingon ana dapat unta hatagan gyud unta nimo first offense. First offense. Ipakuan nimo pero mayroong badlong una rata
kay panginabuhi man gud na. Nga di pag yun na illegal. Oh, nagiklarong kalapasan sa lagdas balaod mga kabrigada, dunay mga instances nga ang balaod nag-allow nga sa unang kalapasan reprimand ra. Kini na hinuon mga kabrigada, gi-confiscate na. Wa pa gyud ikita pag adto niyas buhatan asa ang balon. Tira! Brigada! Oh. Pag adto dito sa opisina asa mang balon. Oh, usab na lokaton niya nga wa pa man ditong balon. Tira! Brigada! Sayod ra ba tagahapon daghang ka birthday. Bayo. Tira! Brigada! Basig asa na to padong. At least ato ning husayon mga kabrigada kay nakasabot kaayo ko sa mga sa iyang yung tingog ni Jinwell, pinabundak yun. Oh, akong usbon kung naatas sa katungdanan, di na to ipaagi ang atong mga tag-desisyon, dili na to himuong ground. Kung unsay batasan anak niya, katransaksyon na kay obligado man gyud ka. Ikaw na as gobyerno, obligado man gyud ka. Nga pinakataas gyud nimo nga pagsabot imo gyud nga buhaton ngadto sa mga tao kay mao man na imo hanggi alagaran. Unya kung ingon ani, sa part sa ethical standard ba? Oh, nagbuhat kasi mo desisyon imo gi-confess gumikan kay tan-on mo arugante kini bayana, di po na mao. Di po na mao. Di po na siya maayo brigada jail. Kay lisod kaayo ga mao nay ingon ana nga matang nga muo na tong rason nganong gipang confiscate na la kadaghan ka madismaya ng kalakiha. Bayo. Oh, napatoy usa nga kuana ang kining mga ang team leader ani may kuan may makasa ani kay bawal man matud pa ni Ma'am Raquel Arce o sa iyang pag-adtos buhatan ni Ma'am Raquel. Oh, unya karon sila po na igapatinda. Ato na, maglisod tag paghatag konklusyon ani pagkakaroon Brigada Jail. Gumikan kay, wa pa man na to makuha ang habig ni Ma'am Raquel Arce sa iyang mga tao. So malihog ta, ugma din naman sa bisis Ma'am Raquel. Mutubag raman yun na si Ma'am Raquel Arce, basta brigada, mutubag ra na si Ma'am Raquel Arce. Ato ning kinsa ni mga tao ani niya, unsay proseso ba di ay? First offense, confiscate dayon? Bayo. Mao ba di ay na? Unya murabag lain pag yun kaayo nga pagka confiscate gumikan kay wa man nila madahlag iputol. Bayo. Murabag unnecessary means na pud kaayo insulto basig ako pa naman. Iyon ana aputlo nimo giheguan magay na nako na naanay puhunan niya putlo nimo sing una kasayon matag-usa na masigilo-hilo pa na nanay kantidad. Bayo. Mainsulto gyud ka. Oh, mainsulto gyud ka. Tungod kay mainsulto ka matud pa Jinwell nga iya wala siya maglaom nga mabalik tong iya lang paghatag og leksyon ining mga tao sa probe nga diin nagbuhat sa ingon nga wa man gyud intay gamay nga hapaghatag og konsiderasyon kay kana diha hatagan gina ninyo ang mga vendors diha og konsiderasyon dako nga konsiderasyon kung naanay mga as much as possible i-reprimand nang una na gumikan kay kana sila naglangkob na sila sa heritage diha sa Santo Niño diha sa Magellan's Cross kay kana sila mao sa nay usas mga tan-awons mga tao nga mudangop diha. Oh, part na sila kana mga manindahay kandila kana manindahay dagbalon ug unsa pa ng mga manindahay diha naglangkob na sila sa kinatibuk-an nga imahe sa atuang Santo Niño ug sa Magellan's Cross being the heritage site sa atuang Dakbayan Subo. Tira! Brigada! Oh. Una, nang kasabuta inyo giregulate na pero hatagan una nato gamay konsiderasyon or dako nga konsiderasyon labi na ingon ani nga panginabuhi in town. Bao sundos Jinwell wamgay kung magsigigya picture ninyo diha nga sakpan ta mo mga tuog mo. Bayo.